Daday, adaman ti damaga. Dito damagam? Daday. Tayo niya ti damagam anak ka. Anya ti escalator daday? Escalator? Daday. Pay madimpay mo ti escalator? Madingar daday. Ti escalator anak ka. Data dajay automatic nga agdan anak ka. Dajay agtartaray lata anak ka. Agik-iko lata. Iso nga no agsakay ka anak ka, itulog na kapangataw wenno saan pababa anak ka. Dajay ti escalator anak ka, automatic nga agdan anak ka. Naglaing man daday. Naglaing nga talaga dajay nagaramay anak ka. Elevator ngay daday. Elevator? Daday. Madi ka mo lang nakakita pa iti elevator? Madi pa'y ngar daday. Dajay mo't anak ka, elevator, dajay automatic nga ridaw anak ka. Aglukat lata dajayan. Tapos sumrek ka mapangkagsakay. Tapos adati pindutem jay unag nga number iti floor nga kaya mga papanaan. No agsakay ka jayay, nagsiraje ridaw. Itulod na kamutay no sa dino aji floor nga papanam anak ka. So mabalin na kay tulod pangataw no saan itulod na ka nga pababa. Dajay iti elevator anak ka. Nagmayat man daday. Nagmayang nga talaga anak ka. Naglaing man daday. Et umutag sa kay tikas jay. Gawin na anak ka. Padasem to ano mapantayin to Jimol anak ka. Padasem to tag sa kay tikas ta. Sige man nga daday. Calculator ngay daday. Calculator? Daday. Elevator. Calculator. Naman ti calculator ito tayo. Nagrega laki diti agkabawon na ya. Malumakayan. Calculator. Nalipatak mo ito anak ka. Madik nga malagi pa. Ngam napadasak mo lang tinagsakay ti kastan anak ka. Napintas mo lang nga pagsakayan data calculator anak ka. Napintas daday? Well, napintas mo lang nga pagsakayan anak ka. Pagsakayak to man nga rad. Napadasan tumutang anak ka. Sige daday, apan nakarad kayan. Sige ruday. Calculator. Huwag yung pagsakayan na dyan. Calculator. Aman, pagsakayan nyo talaga. A few moments later. Daday. Kaya na ka. Suruan na ti assignment ko. Kain nyo data assignment mo. Pagbigay ka no ti pinakamabibilis sa buong mundo. Pinakamabibilis. Daday. Nalakalang data assignment mo anak ka. Pinakamabibilis anak ka. Dito'y buong mundo. Ti may isang example na anak ka. Cheetah. Dajay hayop nga cheetah anak ka. Isu ti hayop nga pinakamabilis tumakbo. Sa buong mundo anak ka. Cheetah. Sura mo. Cheetah. Tapos ti may sapay anak ka nga pinakamabilis sa buong mundo. Kit dajay lawag, liwanag, light. Dajay ti pinakamabilis. Gamin na paggas anak ko, ti speed of light, iso ti kapapartakan anak ko. Kasdi nga yung daday. Ay, amo kaon daday. Amo ma'am? Daday. Ay ki mayat ano amo mo anak ko. Nya ngay mahitin sura mo? Tae daday. Daday. Isa no ngay mga pinakamabilis matitay mahit. Kuwanot nga talaga daday. Ay naabaw. Tagasano kumamay tanak kumahit nga pinakamabilis na tatay mahit. Agpay sumot daday. Tapay kumamay tagpay sumahit. Numakataktak ki akto pay daday. Kadinak pay lang nakadandanon di CR. Madikpay lang nalulukatan di ruangan. Rumrumwara, hindi taktikan. Diba daday, nagperdas? Abaw, sa tigubihan. Ay, at dapay daday, dapay timay sa nga napanunot ka. Panyaman daytaan nga napanunot maon Ni mami daday. Ni maman. Daday. Kasano ba rin ngayon na sali ni mami dito? Pinakamabilisan Kapapardasan nga agchismays daday.